na naglumpas sa tumang kalipay, mga balud na naglumpa ngadto sa ay bayunan, nagpakita sa ilang kinayahan. At kung man inusara ang dagway ta kung tanawon walay problema, apan baka kung di ay kana kay naputos na sa sala o nangandoy nga dunay makapala. Pangandoy ni kalago Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ni Salago. Si Kristo o kaniya mo alagad na ako, bisan ako dili ang ayan sayang at tubangan, apan ako iyan ang gihinluan.
mayong tao, di ay niyayon sa tanan nakatawhan. Ang Panginoon sa Diyos atong napalabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy na sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunon lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy na sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunon lalinon ang nagtuman. Sa tumanungta ang tanang sumunya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit nagot man ang kalibutan, tawag magasigon kita aron ni kanilya sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunon lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunon lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunon lalinon ang nagtuman, kuhaunon lalinon ang Goodest Wet Food supports complete nutrition at vet formulated. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tasan sa mga langit. Daghang salamat o Dios nga sa gihapon bisan pa sa daghang mga kakulian sa kaygayunan, apan padayon gihapon kini nga programa nga nagasulti sa kahayag sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa kining istasyon, panalangini ang tanang mga tawo nga nagapaminaw.
ihatag kanila ang panalangin sa ilang kalag, sa ilang pagkinabuhi, labaw sa tanan Ginoong Dios, ihatag kanila ang gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa mga kausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diin ka mang lugara o dapita nga nagapaminaw sa atong programa. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon dili na kuni tagsa-tagsaon ay siyam siguro ni nag-text kabuok may tungod gapon kung dugay pa bagyod baka tingog ang DYCM. So salamat, medyo kinini ang nabantayan namo nga nahimo sad ninyo ning DYCM nga pinaminaw gyud diha sa inyong panimalay, no, tungod niining ato nga programa. Busa salamat kayo, pero sama sa gihapon mo'y pag-ingnon same as usual, dili gyud may maka-determine makahatag sa inyo og exact nga time nga kanusa makatingog apan sa dili madugay mutingog na gyud na. So pailob lang gyud ta, no? Pailob lang ta kay kami bitaw po diri gusto na gyud unta namo kay kini magong kuan na dili magid ni sa live gyud sa radio magid ni. Apan lagi na may mga kahigayunan nga muraba o dili ta tugutan. So back to normal raon yata. Well, niya atong basahon sir, maayong gabi akong i-great og happy birthday. Unya happy wedding sa akong usa ka igsuon mag-birthday. Unya ang ako pong half brother iya hapod nga kasal ugmang adlaw. Salamat sir. Okay, salamat sad kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa magbasa o iban og mga text messages diha sa iyang cellphone, mas maay siguro Brother Libby imong malili diha atong monitor aron mahibaluan nato ding lugara o ding dapita nagagikan ng ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digong salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, ato mga follower nining ato nga program. So amo na sab kamo nga gina-welcome nining lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. So nining gabi na atong gina-welcome ang tanan natong mga viewers, followers ning nga program dinhi sa Pilipinas ug ubang ibang nasod sa kalibutan. O kung asa mo mandapita karon na minaw nagtan-aw sa programa, welcome ang tanan mga kahigalaan. So pwede namo makapadangat diri namo og mga mensahe diri sa comment section nato. Kung amoy mga importanteng mga messages, so ipadangat na higala kay atong basahon na dinhi sa ato nga programa. Or kung naamoy mga pangutana baka hinuon may tungod sa pulong sa Ginoo, so mahimong inyo nang ipadangat o niya atangi karon taod-taod ang ato nga pagtubag sa pangutana kay doon na mo ikahigyonan higala nga makaparticipate dinhi sa ato nga tulumanon. Namoy mga importante nga namoy mga dugang tubag sa pangutana nga atong basahon karon or namoy mga reactions baka tingali tungod kay wa kani masabti gusto mong matin-awan pig-ayo, so mahimong inyong i-follow up higala. Okay, ato na ning sugdan pag li mga higala ang ato nga monitor. Okay, salamat no ni nag-una dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. So salamat kaayo Riverside FM Cebu sa inyong pagka energetic no. Maabtik kon jud mo diha nga naga-on air sa ato nga program. Salamat kayo sa atong maabtikon nga CEO diha og sa ato nga station manager. Ani ato sang pasalamatan si Pastor Joel Tirana og sa tanan diha nga naminaw sa Riverside FM Cebu og nagtan-aw silang account mga higala kay alam ning gi-share ang ato nga programa.
So tanan ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Nya ilang mensahe, good evening mga brad. On air na ta. Okay, thank you kayo. O niya po si Nova Jean Estrada Ihara. Salamat sa pag-pray o pag-love. O niya ito pong nakita si Brother Moises Alex Aliaban o Brother Opino Moreno. Salamat sa mga heart ngayong gisend. O salamat sa pag-pray sa ato nga programa. O niya ito pong nakita si J. Merced. Maayong gabi mga kuya from Kananga, Leyte. So thank you kayo G. Merced. Kanya ato po nakita din si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. O mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong nagapaminaw o nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. O niya bod si Brother Robert Romagos. Mayong hapon watching from Mabini, Davao de Oro. Okay, thank you kayo no. Robert Romagos diha sa Mabini, Davao de Oro. So thank you kayo sa inyong pagpanood sa ato nga program. O niya pod si Kapaglao Michelle dugaya pod ipatuman sa gobyerno ang National Sandilo para manunta na sa kayuhan sa katawhan labi na ang cashless society. O kanya pod si Christy Layon. Mayong gabi ninyo Brad og sa tanang mga naminaw. So may gabi ni mo diya Sister Christy. May gabi ni Brad Pipi diya karon. Tanan diya mga Layon family, Kabatanya family, diya mga Larga family, mga pamilyas malikigan no diya sa Argawanon. Kanyong tanan diya welcome sa atong programa. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa daghan kay mga heart o kamot nga nagpray. So thank you kay Brother Sonny. Brother Sonny Sumayang. Niya ito po nakita din si Brother Chris Manalastas. Brother Chris Manalastas. Naminaw mi gikan diri sa Midsayap, Cotabato. Okay, maayong gabi no? Sa tanang taga Midsayap, Cotabato, labi na diya ni Chris Manalastas. So thank you kayo sa inyong pagtanaw, pagpanood sa atong program. Among hangyo alang sa mga viewers karon nag-follow sa programa, palihog di nato kalimtan mga higala sa pag-share ang ato nga programa para mas daghan ang makapanood mga kaigalaan. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga monitor. Ato ning tanawon mahigala ang mga nag-send og heart unyang uban nag-like sa ato nga program. So arita mag-una sa nag-send og heart. Nagpadala og gugma mga higala, love. Niya si Chini Doktora Langgido 5. O niya po si Daniel Jess Flores Arnejo. Niya po si Brother Ronilo Itang Himina Jimima Aklon Itang. O niya po si Dong Isaw Dihito. Niya po si Sister Rosalyn Mainit from Germany. O niya po si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan. O niya po si Ayan Kevin Dorotan. At po nakita si Milliards Silasol. O niya si Elmudam Flores. Niya sad si Navigator Flores. Si G. Merced. Niya sad si Sister Erixa Sinoy. Nova Jean Estrada Ihara. O niya sad si Rinji Pardelio. O niya, diritas mga nag-like, mga higala, ato ning tanahon, niya si Brother Rufino Moreno. Ato po nakita si Sister Sara Sarami Arribado Pipeto. O niya sad si Lovely Diheto,
Basilio Tero Notarion Jr., Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr., Naniasad si Brother Rolls Soto Tams, ato sa nakita si Chris Manalastas, Robert Romagos, Erwin Juanes, Niyasad si Roylisa Sayod, Eliseo Nugra, Niyasad si Romil Tumakay, Aniceto Persilias, o si Brother Moises Alex Liaban. Mo ni ato manakita nga nag-like mga higala sa ato nga program. O ni ato sa nakita din si Brother Chris Manalastas. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, Brother Chris. O niya po si Erwin Juanes. Mayong gabi sa inyong tanan. Ang amo ikatanaw mao ragayod ang pag-share from Iyusan, Almeria, Biliran. Mahing gabi ni mo, no, Brother Erwin Juanes. O diya, dirita mahigala sa ato nga messenger, ato ning tanahon. Ay ni asay mga higala na to nga ang ilang mga mensahe diri pod ipadangat diri sa ato nga messenger. So ato ning tanahon mga higala, ato nakita din si Sister Nike Sumalinog. Uban na ni nag-send og heart, nag-love, o niya nag-pray og nag-like sa atong programa. Niya po si Brother Teriso Danlag Malabon. So may gabi ni Brother Teriso Danlag Malabon. O niya ni Asad ato nakita si Sister JJ, nag-send po siya og love. O niya po si Sister Ninfa Beliacasten. Niya po si Scout Ranger Senior or Sir Sigane Aratsia Senior. O niya ato po nakita din si sila Sister Eriksano o mga Kadowan SDA members nga nagtan-aw sa programa karon. O niya po si Brother Rufino Moreno. Thanks bro Libby. Okay, may gabi ni mo Brother Rufino. O niya po si Brother Rolls Soto Tams. Ato po nakita ang mga kaigsunan nato dias mabuli, masilingan nga naglantaw sa itong programa. Niya sa Sir Navigator Flores. Okay, niya sa si Basilio Tero Notarion Jr., Brother Cesar Elgira. Niya ato po nakita si Sister Sara Katampatan. Okay, niya sa si Jimar Colis Gabaton, o niya Kevin Hugo. So may gabi din mo Brother Kevin, no? Diha sa Butuan. Okay, ato ning lilion makadiyot, wala na tayo nakita nga bag-o diri higala. Pero karong taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe nga mosulod diri sa atong programa aron atong hatod pod nga higala sa inyong mga friend o sa inyong minahal sa kinabuhi. Okay, atangin nyo ang tubag karus pangutana kay kunamo yung mga ikatubag sa biha. So isend din yung mga tubag aron atong basahon aron makapaminaw ang nangutana sa inyo sad nga tubag sa ilang pangutana. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libe. Well, ato tayo gala aning pangutana ni Brother Darwin Baliton, no? Brother Darwin Baliton, ako kang gipasalamatan sa imuhang pangutana o niya siguro naapay kahigayunan nga magka-text-text may tungod aning mga puntuha, pero usa lang kabutang ang akong pangayoon nimo nga pagmabugnaon ka sa imong huna-huna tungod kay dili makatabang sa imong pagsabot sa kamatuoran sa pulong sa Dios kanang init ug buot samtang ginahisgutan ang pulong sa Ginoo. So daghang kayong salamat Brother Darwin Baliton. Okay, ato ning basahon ni Brad John, maayong udto. Kanunay kong naminaw sa inyong programa ni adto pa. Maayong masayod ka
nga wa gyud lain nga relihiyon nga angayan mo hubad sa Biblia, ang Roman Catholic lang kay maunay iglesia nga gitukod ni Kristo, og kana nga gitukod ni Kristo maupod nay nagbuhat sa Biblia. Kasabot ka? Nakasabot kayo ko, ha? Brother Darwin Baliton, sa imong pagkasayop, no? Sabot kay ko sa imong pagkasayop. Mao na nga abalikon nako kung magkahisgot ang otro, magka-text-text ta or magka-chat-chat, ibutang nato sa atong kasing-kasing og huna-huna, ang pulong sa Ginoo mo'y mugahom sa atong kasing-kasing og huna-huna, dili nang hitred, no? Dili nang hitred. Well, bahin sa imong gisulti ang way lain katungod muhubad sa mga sinulat sa Biblia ang Roman Catholic ra tungod kay maunay iglesia nga gitukod ni Kristo. Tandaan nato na. Well, mahitungod ana Brother Darwin Baliton, wala gyud may pakialam ni anang mga puntuhan, ni anang mga bahina kung maunay imong gituhoan. Pero maingon nga kami diri nagsulti sa kamatuoran, si Kristo nag-ingon iwali ang maayong balita. Ang among ginawali diri ang maayong balita. Ang Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa iyang isigkatao sa matuod. Igo raming nagsulti sa tinuod. Kung ang nakahatag og kainit sa imong buot ang mga butang nga imong nabati, ang kamatuoran, mas palabihon namo nga nainit ang inyong buot kay nagsulti mis tinuod, nagsultis kamatuoran kaysa dili mainit inyong buot, unya ang inyong gipamatian dili kamatuoran. Normal og natural ra na may mga panahon nga masakitan ka sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na sa endings tong program nag-ingon ta, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Nga naman, may panahong masakitan ka. Sa Herbihanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. Mauna nga masamaran giga, masakitan ka. Naghisgot og duhay sulab ang pulong sa Dios gipanginsama. Kay ang usa ka sulab, kung imong supakon ang pulong sa Dios, maghatod kanimo ngadto sa imong ikalaglag. Kung ang pulong sa Dios, ang usa ka sulab, kung imong tumanon, maghatod ngadto sa imong ikaluwas. So duharay imong pilian, Brother Darwin Baliton, ang pagtuman nga maluwas ka o ang pagsupak nga malaglag ka. Maura na ang imong pilian. Karon, may tungod sa imong gisulti nga kamura ang dunay katungod sa pagsaysay o paghubad sa Biblia, nindot na. Og dinhi sa atong programa, Brother Darwin, dako kag tsansa o ikahigayunan nga imong ikapadayag nga kamura man mo'y naay katungod sa pagsaysay o paghubad diha sa Biblia, himo ana kay welcome man ka kay dinhi sa atong program pwede question, contribution o reaksyon. Okay. Well, mahitungod ni anang mga puntuha, kami lagi wala gyud mi ana magwag-unsay inyong gituhuan. Base na sa mga makita nato sa social media, sa inyong mga pamatuod nga lagi si Kristo mo'y nagtukod sa inyong iglesia adtong tuig 33 AD. Dili nato na malimod nga munay inyong pagpamatuod, munay mga pagpangangkon ninyo. Pero angay nimong mahibaluan nga base sa kasaysayan o sa history, si Kristo mikaya balik ngadto sa langit sa tuig 31 kapin kung kulang. Kay lagi kining history dili magid ta magakuwag exact o accurate date mo na mo yung kapin kung kulang. 31 AD si Kristo mikaya balik sa langit. Karon kana na ang unya kay 33 AD huna-hunaa
sa paglabay sa duha ka tuig wala may record o na-record dinhi o sa kasaysayan nga si Kristo nimbalik dinhi sa kalibutan dinhi sa yuta aron tukuron ang iglesia nga Roman Catholic. Wa mi nang ilabot igor ami nagpasabot. So may tungod na Brother Darwin Baliton suliko out ra gyud kaayo na nga tuhuan sa tao kanang imong mga inyong mga pagpangangkon pero wa gyud milabot ana kay ang amo diri pagpasabot raman. Well, mahitungod niya ng imong giingon nga kamura ang dunay may katungod sa pagpasabot o hubad sa Biblia tungod kay kamoy nagbuhat sa Biblia. Well, atong tugutan apan dili lang nato uyunan. Brother Darwin, ayaw gunahuna nga nangataki mis inyo kay inyo raman saning pangutana. Atong tugutan apan dili nato uyunan. Nagtan-aw ka man gyud ron dinhi sa kuan ni ay libro nga giuluhan ning nasa Biblia bayan sagot sa mga tanong sa aral katoliko. Niya unya ang kini siyang kuan kani siyang uluhan ni nasa Biblia bayan sinulat ni Raniel Torres. Unya ang nihil obstat ani mao si Father Malikdim ang chancellor ang imprimatur ani si Luis Antonio G. Cardinal Tagle ang arsobispo sa Manila. Kini Brother Darwin Baliton uban sa tanang naminaw kini harap-harapan na lang yun ni kay this is the right time nga mahibaluan ninyo ang kamaturan. Well, kamo mao'y nag-ingon nga kamoy may katungod sa paghubad sa sinulat sa Biblia. So akong basahon ni dinhi sa page 5. Gingon dinhi panimula. Taong 1988 nang naglabas ng pastoral letter si Jaime Cardinal Sin na binalaan ang mga Katoliko sa pagdalo sa mga simbahang fundamentalist dahil sa mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko na nagiging daan upang iwanan ng isang tao ang simbahan at umaanib sa mga grupong protestante. Karon ni Brother Darwin, ang klaro kay ni akong balikan parang malinaw gid sa tanan. Taong 1988 nang maglabas ng pastoral letter si Jaime Cardinal Sin na binalaan ang mga Katoliko sa pagdalo sa mga simbahang fundamentalist dahil sa mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko. Karon niya, nagingon ka nga matud pa kamura mo'y naay katungod sa paghubad sa Biblia. Pero dinhi si Cardinal Tagle og si Jaime Cardinal Sin mao ni gipamulong nag-amin gyud nag-angkon nga ang simbahang Katoliko sayop ang ilang mga pagtudlo dahil sa mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko nga nagigdaan upang iwanan ang ng isang tao ang simbahan at umaanib sa mga grupong protestante. Well, alang sa pipila, no? Sa tuig sa kaninaang tuig na 1988 nagpagawas og pastoral nga kanini ang sulat si Jaime Cardinal Sin og iyang gipasidan-an ang mga Katoliko sa pagduol sa mga simbahan sa fundamentalist tungod sa mga sayop pa pagtudlo bahin sa simbahang Katoliko nga mao'y nahimong agianan aron diyaan sa tao ang simbahan o magpasakop sa grupo sa protestante. So malinaw nga dinhi nagpasabot nga dunay sayop, maling turo at aral sa simbahang Katoliko. Karon sa unsa nga punto o bahin moingon ka nga kamura ang dunay katungod sa pag inunta hubad diha sa Biblia. Dinhi ni apoy libro nga akong gigunitan niya naaman nanood ka man gyud ron giuluhan nig The Faith of Our Fathers, no? Kang James Cardinal Gibbons ni dinhi sa chapter 4 sa page 98 akong basahon Brother Darwin Baliton gingon dinhi sa page 98 matud pa dinhi
God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from what I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures. Kalom. Sa imong una diha, Brother Darwin. Unya nagingon, or that she is the enemy of the Bible. Maingon ka nga kamoy may katungod sa paghubad o pagsaysay sa Biblia nga kaaway man di ay mus Biblia. Karon ni apa nagingon din the Catholic Church the enemy of the Bible. Kaaway gina sa Biblia. Mauna nakabantay ka, Brother Darwin, sa inyong mga ginatuhuan o gibarugan, sa inyong mga lifestyle, sa inyong mga life practices. Di ba? Sukwahi kaayo sa nias Biblia. Nga naman, gisulti, enemy of the Bible. Mauna nga ang inyong lifestyle, ang inyong mga life practices, kontra kaayo sa nias sa Biblia. Nga naman, kaaway mo sa Biblia. So, kanang imong giingon nga kamuray na ay katungod, imo sabna nga kaugalingon nga hunahuna. Hunahuna. Pero wa man na nagpasabot nga ang Biblia dili na pod pwedeng basahon sa uban kay kamuray na ay katungod. Tungod kay kaning pagpangangkon, Brother Darwin, dili magyud na siya ingon nga lisod. Dili na lisod na ang pagpangangkon. Unya, karon usa sa gisulti dinhi, enemy of the Bible, nakabantay ka. Ang gisulti sa Biblia, igpapahulay sa Bado, pero ang inyong gihimo, gidomingo ninyo. Dili ba na nagpasabot nga enemy of the Bible? Nakabantay ka nga sumala sa Exodo, Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto 5, dili magbuhat og larawan og linilok. Unya sa 4:16 sa Deuteronomio, bisan sa dagway sa lalaki o babae. Pero inyo ning gihimo, dili magyukbo. Inyo ning gihimo, tanawa. Napuybahan ang gisulti ni Cardinal Gibbons nga enemy of the Bible, ang Roman Catholic Church. Unya, ayaw mi og rumbuha, moingon mo nga kami ng daot o ng hilabot, kay igo raming nagpasabot, unya, ni aman sad gyud pud may makita, mapakita, ug ikapakita nga mga ebidensya. Nya, inyo raman sa ning mga sinulat, inyo raman sa ning mga libro. So, ang punto ra dinhi, Brother Darwin, nga ang ato dinhi, paghuna-huna, pagpamalandong, ano man, gusto magatang maluwas, unya og sultihan tag bahig kaluwasan dili di ay ta modawat. Tan-awa tong mga tao sa unang panahon ning Noe. Nangalaglag man to, panahon sa lunop, unya dili man to mga tao nga wa sila kasulti dili to mga tao nga wa sila kahibalo. Pero nganong nangalaglag tungod sa pagkawa gyud nilay pagtuo. Mabawa nila pagtuo. Unya karon, kung himuon to sa mga tao karon ang gihimo sa una, ang ihukom sa una, tubig. Ang karon kalayo. Aw na, mausan ni mahimo unya nga dangatan. So, bumitaw nagsulti ang Ginoo, iwali ang maayong balita. Ang tuyo, makadungog, makabati, masayod, mahibalo ang mga tao. Tungod niya na, ang Herbihanon 3:15 nagsulti, samtang ginaingon pa, karong adlaw, ikadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Brother Darwin, baliton, wala nagiduntay rason pa nga dili ka makapangalagad sa Ginoo sa hustong pagpangalagad kay dugay ra man ka di kang naminaw hustong programa. Unya kining ato ang programa nagsulti, nagsaysay, nagpasabot sa kamatuoran, imposible na. Nga kung ang imong tuyo kaluwasan dili nimo masubay ang mga pulong sa kamatuoran, kay nganuman naa ka nauntag kamatuoran ron. Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Brother Darwin, ubasta nang naminaw karong gabi na ang inyong gipamatian pulong sa kamatuoran. Ang Santiago 1:21-22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa tanang pagkadautan o dawatan nyo kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pulong sa Ginoo ron.
ang inyong gipamatian arang ning makaluwas tong mga kalag. Nagingos 22, hinuon tumanan nyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamo niini. So ang tuyos Ginoo nga dili lang takutog maminaw kun dili mo tuman. Well, Brother Darwin Baliton uban sa tanang mga naminaw karon. Salamat nga inyong gitagag higayon ang pulong sa Ginoo nga inyong pamatian. Well, atong pasalamatan sad usa ang atong mga listener diha sa Linaw, San Isidro Leyte, labi na sa diha sa mga taga Linaw SD Church. Salamat kay niya Sister Kwaling o niya Kalusor, unya salamat sa nilang tatay Justiniano kamong tanan diha. Unya dalaygon mo sa tubangan sa Ginoo ang Dios magapanalangin yung tanan. Si Brother Libby sa dili pa hatag og dugang pagpasabot, ipalihog ko Brother Libby og liili usa diha sa atong monitor. Okay, ato ni nga pangbasahon mga higala ni ay mga messages nga atong nakita dinhi. Okay. Niya si Sister Manan tuan ni sa Saudi Arabia. Good evening ninyo diha bro og sa tanan. So good evening Sister Manan. Kumusta man ka diha sa Saudi man to no? Niya po Sister Belinda Luhira Tirana. Salamat sa pag-love o pagtanaw sa atong programa Pagsen og Heart. Niya po si Brother Edwin Nutarte. So thank you po sa pag-love o pag-pray. O niya po si Dong Bob Arituya. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Liv. So good evening Dong Bob. Niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat sa pag-pray o pag-love. O niya po si Sister Leah Muñez. Okay. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Okay, maadto na tayo galas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana yun sa to niya Brother John paghisgot niya pangutana yun sa to paghanay. Ang iya Brother Libby matod pa niya maayong masayod mo nga ang Roman Catholic ra mo'y may katungod sa paghubad sa pagsaysay sa Biblia kay kana maong iglesia nga gitukod ni Kristo ug maupod ang nagbuhat sa Biblia. Onay iyang kinini ang punto no may tungod aning mga bahina nga sila lagi ang naikatungod sa pagsaysay hubad sa Biblia kay sila'y naghimos Biblia unya sila pud kuno ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Okay, thank you kayo. Ato nindi diyon sa ato messenger ni Sister Belinda Luhira Tirana ni apod si Brother Abner Dualio. Ani ato pong nakita dinhi sila Sister Phoebe Pasiol. Ni Asad si Sister Ila Lipalam. Niya po si Abi Suway Bagyo. Okay, thank you kayo. Niya diya sa mensahe si Mrs. Alex Liaban. Ang pulong sa Dios hait pa sa espada duay sulab. Ang problema kay naay mga tao muli kay man sa pulong di man magpaigo. Okay, salamat kayo. Okay, ang ato nga senders pangutana ang iya dunay tulo ang ipaminaw dumagna siya tulo ka importanteng punto nga atong tagaag pagtagad. Ang una naghisgot siya nga ang Roman Catholic ra may katungod sa paghubad sa Biblia. Sa ato pa ang mga dili Roman Catholic way katungod. Ikaduha niyang punto nga gisgutan niya nga ang Catholic Church mao ang nagbuhat sa Biblia. May nagbuhat sa Biblia niya. So salamat kayo sa mga pangutana sa pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon mga higala. Thank you kayo. So tinuod ba nga ang Roman Catholic Church lang mao ang may katungod sa paghubad sa Biblia? Kay giangko niya nga mao kunoy iglesyang tinukod ni Kristo. Okay, salamat kayo. Mga tulo ka punto ni.
Una, kisgutan niya sila may katungod sa paghubad sa Biblia. Ikaduha, sila mo'y tinukod ni Kristong Iglesia. Unya ikatulo, ang iyang gisgutan nga naghisgot siya may tungod sa si mo'y nagbuhat sa Biblia. So, gipapahayag ni Brother John nga ang Biblia para ginastanan mahigala. Wa kita pa mabasa sa Biblia nga nagsulti ang Biblia. Wa kita mabasa sa bersikulo nga naghisgot nga only ang Iglesia Apostolika Katolika Romana o Roman Catholic Church maulang ang may katungod sa paghubad diha sa Biblia. Sila rin may katungod kuno. Wa kita mabasa sa Biblia nga bersikulo. Kay naapa tayo mabasa sa Biblia, musaludo ta. Pero ang Biblia higala kasumpake manoon sa ilang pagpanudlo. Og sila pa ang tinuod maoy nagbuhat sa Biblia. Matingala ka nga nganong daghan man nga mga pahayag sa Biblia nga sumpake sa ilang gipantudlo mga higala. So nagpasabot nga dili sila mga nagbuhat. Kaya ang Biblia diha naman daan mga higala. Diha nang daan diha na Biblia daan tong pahayag katong si Jesus magbasa siya sa basahang Isayas, diha na nga mga libro ha. Usa lang ang Katolik naggather ni ana nagpundok ba sa mga libro pero diha na nang daan ang Biblia. Diha na nang daan ang Bible mga higala. O niya, gani sa canon law, ang nakapasar ang 66 kalibro mga higala niya sa Biblia. O niya, kanang Biblia, pulong nos Ginoo nga iyan ang gituga ni adtong mga tao nga iyang gipili nga maoy magsulat siya mga pulong. Sa Masdaang Tugon, dunay 39 kalibro ang bag-o 27. O niya, gisuwat mo na sa mga nagkalain nga lain-lain og profesyon nga mga tao. Na mga tao nga nagsuwat nga mga hari, kings. Sama nila ni King David, nila ni King Solomon. Na mga magsusulat sa Biblia nga prinsipe, kato si Moses. Umabot og prinsipe sa Egypt. Umabot mo tayo siya mahimong hari sa Ehipto. Pero gitawag siya sa Ginoo aron mo'y mangulo sa iyang makatawhan. Daghan siya sinulat nga libro. Na mga nagsulat sa libro nga Reyna sama ni Esther. Aniya na ay nagsulat sa libro sa Biblia kanang gitawag og presidentes mga presidente sama ni Daniel. Na mga major prophets, mga minor prophets sa suwas Biblia. O niya, mga apostol mga higala, sama ng San Mateo. Niya si Lucas, usas ng suwas Biblia, bisan di siya sakop sa 12 ka-apostoles, pero gipilit siya sa Ginoo magsusulat, dili siya Hudiyo, hintil siya. Diyos bagong tugon, usa lang si Lucas nga nagsulat nga dili Hudiyo. Diyos dan tugon ang kanang libro sa Ruth mahigala tungod kay Moabites na siya, dili siya Hudiyo. So si San Pablo sa Hudiyo, mga apostolis mga nagsuwat Diyos bagong tugon, mostly mga Hudiyo higala, usara di Hudiyo si Lucas. Muna nga po itong kuhaon, diha na ng Biblia. Diha na ng Biblia. Diha na tanan nga pulong sa Ginoo. Gani nag-ingon si Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok Biblia, tibuok mga libro bas kasulatan kay kung basahon ang pahayag sa The Living Bible, the whole Bible man, o ni Arikas King James Version, all scriptures, tibuok kasulatan, gisulat kining tanan, ang nagsulat katong mga balaang tao sa Dios.
O gitawag sa mato pa sa 2 Pedro 1:21, mga balaan silang tao sa Dios mga higala, minanduan sila sa Espiritu Santo, sila mo na nagpanulat nining balaan na kasulatan. Kanya tinuod bang giangko nila nga mo nagbuhat dili mo nagbuhat. Usa lang sila sa gather, nagpundok ba pero diha nandaan ang Biblia. Kaya ang Biblia ang pulong kinis Dios, sulat ni gikan sa langit manghigala. Suma sa tumabasa sa nakasulat sa Isaias 34 versikulo 16. Ang atong mabasa din nga ipasusi o ipabasa sa basahon ni Jehova. Ang Biblia gitawag ni the book of the Lord, basahon sa Ginoo. O niya ang instruction sa balang kasulatan nga ipasusi gyud, ipabasa, ipasusi. Kung basahon na, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova or gikan sa libro sa Ginoo. Og basaha, ipasusi, ipabasa. Ingon sunan, walay usa niini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba, kini nagsugo na, og ang iyang espiritu, maoy nagtigom kanila. Imo makita din nga ang Biblia, libro ni Ginoo. Gituga ni nato nga tanan nga mga tao higala. O niya gipasuwat ni Ginoo sa ila sa unang panahon. Nagingon ang Roma 15 versikulo 4. Bisan unsay gisulat kani adto, kining balang kasulatan, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. So muna ituyo nganong gisulat, nganong gipasuwat sa Ginoo ang libro ni Moises, ang libro sa tibuok kasulatan kay naay katuyuan ni Ginoo. Parang atong tun-an karon. Para natong tanan, mga higala. Para natong tanan. So karon, ato nakita din nga kitang tanan may kalabutan ani. O niya, kinsa may gipilan pag ano ni ginusos ni kalibutan na. Ako basaw na ang sa pagpanudlo. Kay giklaiman sila la kuno may katungod sa pagpanudlo. Ako basaw ng Epeso Kapitulo 4 versikulo 11. Niya dinhi ang mga listahan sa gasa nga gihatag sino sa iyang iglesia. O naba dinhi paro igisgutan. Og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Ang uban mga propeta manalagna. Ang uban mga ebanghelista. O ebanghelista kana magawali. Ang uban, mga pastor, ug ang uban, mga magtutudlo. O, tiyan mo na, may gibutang diri nga Roman Catholic Church, ni ano'y pastor, giskuta din mga magtutudlo, mga ebanghelista, magwawali. Maoy, may katungod sa pagpanudlo, higalas pulong sa Ginoo, magtutudlo. Mga teachers. So, muna nga, huna-huna lang na sa atong higala nga sila mo may katungod. Niya, pangutana sunod, sila ba tinuod ang iglesia ang gitukod ni Kristo? Ingman siya nga sila kuno, ang iglesia kuno nga Roma RCC, maulang ang may katungod sa paghubad sa Biblia, kay sila nagbuhat sa Biblia, kay sila tinukod ni Kristo. Nabatay mabasa na sa Biblia higala? Nga nag-mention nga ang RCC mao ang iglesyang gitukod ni Kristo. Wa gitay usa ka bersikulo dinhi sa Biblia nga atong mabasa mga higala. Si Kristo tinuod, nagtukod siya sa Mateo 16:18. Kana ingon siya, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Amo ni niya, pagatukuron ko ang akong iglesia. O niya,
wa gyud magsulti sunan, wa gyud tayo mabasa ingon si Kristo, og ang akong ingalan sa iglesia akong pagatukuron ang Roman Catholic Church. Wa gyud mag-mention, wa gyud tayo mabasa, wa gyud nganli, wa pod mag-ingon si San Pablo og ubang magsusulat sa bang tugon, wa pod magsulti nga kini ngalana mauni ngalan sa iglesia gitukod ni Kristo. Wa sab. Mauni hinungdan nga nagkalain-lain ang gingalan sa atong pundok nga giparehistro sa gobyerno, sa diha nag-require ang government og registration sa nagkalain-lain nga mga religious group para dili klorom ba. Ay wa marehistro na klorom na higala. So ang atong mga leaders nagpili dayon sila og unsay ingalan ni anang pundoka. Mo hinungdan nga nagkalandan ato mga ngalan gipangrehistro sa SEC mga higala aron dili illegal rehistrado o registered dito sa SEC. So muna nga point diha nga nagkalandan ang ngalan tungod kay wa man nganli ni Ginisos ang ngalan sa ang iglesia nga iyang gitukod. So nagpasabot lang na nga dili di ay maila ang iglesia sa Ginoo pinaagi sa ngalan. Kay wa may nabasa. Unsaon na ito pag-ila di ay nga kanang iglesia, kanang punduka iyas Ginoo nga tinukod. Unsaon na ito pag-ila? Sayon higala. Sayon ilhon. Unsaon pag-ila? Sa diha nga imong nakita ang doktrinang gitudlo ni anang punduka naa sa balaan na kasulatan. Suportades Biblia. Kay ang Biblia ba'y gamito na itong sukdanan. Mo'y gamito na ito nga timbangan. Sukdon, tester higala sa pagsuta kung kanang atong pundok iyabas ginog dili. Sukdon pinaagis pagtulunan. Kung pagtulunan bas ginog dili. Kay pagtulunan lang gani nga was Biblia nagpasabot na pagtulunan na nga hinimos tao. Mga sugo nga hinimos tao. Kana kun wa diha isugo sa Ginoo sa Biblia. O niya kun ang pagtulunan sa tao maoy atong gisunod dili ang iyas Ginoo nagsultis ginusos kanang kung ano itong doktrina dili iyas Ginoo kung dili binuhat lang sa tao. Mo ni ang danger gayon sa iluso ko basa na sa Marcos kapitulo 7 ngadto sa 9 nayon sa dinhi kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Nag-ingon siguro sa kawang lamang, useless lang. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Useless na itong pagsimba sa Ginoo. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Tanawa na ha, klaro ha. Kung saan yung sugo ha? Nga hinimo sa tao. Kanang mga sugo nga wa des Biblia. Kanang mga sugo nga kasumpaki sa Biblia. Mga sugo na hinimos tao. Nga kung imong pangutanon, be, diin man ta makabasa sa Biblia, ana, be. Kanang imong gisgutan nga sugo. Kanang imong giingon nga Iglesia Apostolika Katolika Romana. Diin man ta kabasa sa Biblia, be. Wa tayo mabasa. O, tanaw na to, ha? Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Kuno. Balaod kuno sa Dios. Mangugat ba ng uban nga kining amo tinuod gini bisag wa gito mabasa sa Biblia? Ilag yung pamatuod nga tinuod. Sama ng adlang Domingo o. Bisan si Cardinal Gibbons, nagpamatuod gud siya siyang libro nga The Faith of Our Fathers sa Priesthood and Living. Gayon siya nga mahimong inyong basahon ang Biblia gikan sa Genesis paingos pinadiyag. Dito kakagi bisag isa lang kalinya nga nagsugo ang Dios nga ang Domingo atong balaanon or pahulayan
ang Biblia nagsugo no nato sa pagbantay pagkaadlong Sabado nga kitang mga Katolik wala nagabantay ni ini. O, iklaro, gitinana niya nga di mabasa sa Biblia wa magsugo ang Ginoo ana. Pero ang uban mangugat yun nga gisugo na sa Ginoo. Muna sugo sa Ginoo ng adlaw na panahon Kristiyano. Nagpangutan di ka kabasa nga ipapahulay na panahon Kristiyano. Wa mabasa higala. Oh, ingon sa Hesus, kawang lang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Gaingon ang utso. Og bidugang pagayod si Jesus pagingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios og ba hinoy inyong gituman ang pagtulunan nga iya sa tao. Tiyo mo na? Daghan sugo daw gisalikway. Sugos Dios gisalikway. Ang pagtulunan sa tao noy gituman. Anya, kumusta man ang iglesia nga itong giingon nga maoy tinukod ni Kristo. Kumusta man kaha? Base ang mga sugo sa Dios gisalikway. Anya, naghimo ng sugo, mga sugos tao nga wa sa Biblia mo'y gituman. Ibaluan na to, kawang lang atong pagsimba sa Ginoo. O niya, kanang 10 Commandments, na diha ang di magbaton og Dios-Dios, di magsimba sa mga kinulit nga larawan, bantayan ang adlaw sa Sabado, kumusta man higala. Gitudlo ba nato na? Kung moingon ta nga kami may makatungod sa pagtudlo, kay kami tinukod ni Kristo, wa gani na gitudlo, nakawang na yun ang pagsimba. Kung nagtudlo tag mga sugo nga wa diya sa Biblia. Pero, sa dihang matikda na to, karon panahon na nga dili din na mao nga gitukod sa Ginoo tungod kay nagtudlo og mga sugo nga wa sa Biblia. Dili pa away ang tanan. Panahon pa ron nga moduol ta moalagad sa Ginoo. Atong sundon kun unsay naa sa Bible. Nga naman kay ang Biblia mao ni kumpleto naghatag natog mga pasidaan, mga pagtulunan nga angay naton sundon aron maluwas tas magbalik ng Hesus. Wa pa mabalik ang Ginoo, pero atong nasaran nga hapit ta siya mabalik. So gitagaan pa ta higalag kahigayunan sa pagbag-o sa direksyon sa atong kinabuhi. Ang handom Dios Ginoo nga kung mahimo kitang tanan yan luwason, pero di siya mamugos nato. Pero kung nasabtan nato ang pulong sinuhigala, ayaw pagdugay. Duol alagad si Ginoo samtang may panahon pa. Doon na pa'y kahigunan sa pagbagos ng kinabuhi, may kahigunan patas pagduol kaya pa masirang adlaw sa kalawasan. So, muduol ta mo alagad si Ginoo samtang adun na pa'y kapanahonan. Okay, ato nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John. So, mayong gabi. O niya, wala naman tayo panahon mga higala, may abot man ang kinutuban sa ato nga programa sa di pa hingpit na puso na itong tulabanon niya ang aton temsom. Kasulatan, binugas sa katawhan, aron mahibalo. Mga higala, magampo kita, silimbahon at maluluo na mga Diyos na ka sa tronos kita sa langit, dagang salamat sa kalampusan sa imong tulong. Panalangin ni ang tanan nga nagapaminaw data sa kahayag sa pagpangalaga di at kanina ipangayo na kini tungod lamang kang Kristo na ang matuod na Diyos o maluluwas. Amen. Mga higala, daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan sa ngalan ni Pastor Joel Terana, Brother Louis Clavis, og niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Bihito, magaingon sa inyo, mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie. Ang bagyo kong sa ato apan siya mag-auban hangtod sa katapusan sa kapanahunan.
Love